Ambina. Dini mo. So, ang tawag kayo, human ko ni mo pay musli, human ko ni mo kupsi. Imo naman nagikuha riyon. Nya, wakon ni bay. Samta kay imo pang ungan-ungan, umayo, imo pang giluya. Wala na tayo panuhod rin niya. Samta kay imo magikuha. Nya, wag ka matagbaw. Dapat ikay mo bayad na ko. Tawag kay. Nya, wag ka malipay, wag ka matagbaw. Ga, sulip-suloy ra pa na imong mata. As na akong mata, murag nawaang itong tungos ka. Grabe kay kamdag kudkod ay. Ya, karon imo ra kong gipay muslan ya man, imo ra kuha ng kwarta. Samta kay. Di mo na imo, di ka may bayaran. Ay. Bayaran na ako, wag ka matagbaw. Natagbaw man ka. Ay. Ano ka katagbaw? Samta kay. Ya. Ya. Katog ha. Ipay muslan lang ko. So yun mga idol, narigaglaylan yung mga games mga idol, ang 77PNL. Oh, nindot din siya yung mga games mga idol, pag-uni ron, dali tuluan tamo isang pag-duwa mga idol. Oh, mauni siyang games mga idol, ya kamo na bahala dag pili ug sa inyo basta kayong paborito diri mga idol, ang Mines kung ganahan mga idol. So okay, mauni Mines sa 77PNL mga idol no. Beta dre og 500 mga idol no. Okay. Oh, bit ang atong gibit mga idol 500. Okay, atong punan diha kay dako man na atong ba 11,972. Sige, gibit na ako mga idol ha. Dapat di ka makayatak og duha upat ka bomba na. Mao na tong likayan sige. Una. Oh, bomba. Okay. Yatak matag bomba di ato times to 1,000 na to. Oh, dapat di gyud ta makakuan mga idol oh. Oh, sama ni. Oh. Bawi. Bawi ra. Oh, dapat mo minus ta. Mo minus ta oh 500 ta balik tas 500. Oh, balik tas 500 oh. Balik tas 500 kinakadaog ko ta. Okay, una. Oh, bomba times to. Times to ani. Okay, bit. Oh. Sam ni, oh. Oh, daog dayon. Oh, cash out. Pila na to daw? 13,000? Oh, yung na legit ang 77PNL mga idol. Kung saan pa yung pabot na sa comment section ang link.